Dili gwapa, dili gwapo. Murag puling nga trapo. Dungagan pa og ang ilong mubo, bugas-bugason. Ug wala joy ayo. Igsuon. Gisaway ba nimo ang binuhat sa Ginoo nga perpekto? Nganong sa unsay lain nga nakita muraman ang imong gitutukan? Wa man gani nimo nabantayan nga bisan ang hari sa kalibutan iya kang gipakamatyan para lang ignon kaniya nga ang imong kinabuhi iyang inampingan. Dili sala sa Ginoo kung dili nimo makita ang imong value. Wala lang jud kay basa-basa og Biblia mao nang sa imong kaugalingon wa ka kaila. Napakayuna-huna nga undangon ang imong kinabuhi tungod kay feeling nimo walay nagmahal nimo. So man itong makalilisang nga latigo nga miukab sa likod sa panit sa atong Ginoo. Iki na lang to nga sayangan nimo imong pagkatao. Dili ang sulti sa uban ang nakahatag nimo og kaluya, kay naluya ka tungod sa imong kaugalingon. Judgmental ra kayo ka. Hoy, dili kinahanglan mo nindot ang imong naong para makabaton kag katagbawan. Dili pod kinahanglan nga mogwapa ka o mogwapo ka sa pananaw sa uban. Kabalo ka unsa imong gikinahanglan? Kamatuoran nga sa Biblia lamang nimo makaplagan. Kay bisan pag unsaon nimo bagnod sa imong naong sa sabon para mahimo kang matahong imong kasing-kasing puno sa dagom, wa gihapon kay paglaom. Bisan pag mag-inject kag lota pero kung di lagi ka mo basa og Biblia, ang tanan sayang ra. Ang imong value wala na nagdepende kung unsa ka kahugaw nga trapo. Apan nagdepende na sa kung kinsa ang nanag-iya nimo. Kay bisan ang buhok nga putol na kung artista ang tag-iya, paliton nagmahal, magpila pa sila. Wala naman to'y gamit kayo, pero naanong gipilahan man sa tao? Kay ang tag-iya ilado. O kato ang hinungdan nganong mahal kaayo ang iya ang value. Sama gihapon kanimo. Igsuon, panag-iya ka sa Ginoo. Unsa man gani ang ikasaway sa ubang tao, wala gyud nay kalabutan kung unsa o pila ang imong value. Kay bisan pag nahimo na kang hugawan, ug ang imong kagahapon nga dalan nag-agi ka sa lapukan, kung ang Ginoo nga gamhanan ang imong only kamahalan, igsoon imong value, labaw pa kamahal sa tanang bulawan. Palangga ka sa Dios nga labaw sa tanan. Maong ka ng imong kinabuhi, dapat lang na imong ampingan. Kay wala gayud kaniya gipasagdan. God bless you, Igsoon.